for today's video mga katil, naman nagpadala sa akong Gcash ganyan og 1,000. Ako din gi-withdraw kay wala mi dire panginahanglan dire sa among kusina, sa among balay. So karon pala di ko nakauli. Ano ni ma'am? Mga ipadala sa ko ng Gcash. Tara. Ay, gisi na sila pen. Tara ma'am. Tara ma'am. Manitanan ma'am. Ako ang napalit. Salamat si kay ma'am. Salamat si kay ma'am. Ang Ginoo na balos. Ang Ginoo na panalangin sa imong kaayo ng imong gihatag. Tara. Mao ni ma'am. Ako na lang akong gipalit diri ma'am kay kinahanglan si kini sa mga matag adlaw ma'am. Salamat kay ma'am. Shout out ni ma'am. Salamat. Ang Ginoo panalangin. God bless.